Nakalaag yung ko. Gago! Pa! Po ba? Saan ka niya? Oh! Manamandong! Nanghit lang daw ba? Lakaw ko ron kay mga barkada ito, giwat ko. Okay na? Asa pa dong? Tagay lagi na ito, naabot ko nila ba? Di sa ka na kung mauban ron kay, ingo man silang ako ko na dadanay. Tagay! Nanghit ko ni mo nga, kuhan kay, grabe mo kuno kamukhaw pulutan, matod pa nila. Ah! Gusto niya. Uy! Di rin pudig mahimog. Uban ko ni mo. Ayaw, sana mo ron. Sunod na, sunod! Ha? Pagpuyo diya! Way laglag! Gabi yan, si Papoy. Kung asa, bugbayaw na naawa. Oh, liwang na tayo. Ay, naminom. Usa. Ay, kabalaka kay. Sunod, ubanon man ka. Karon ra kay. Mawala kay, matod pa nila. Gusto ko nung kamukhaw pulutan. Di mo lang. May banay sa kontrol. Gusto dyan ka mula aga? Sige, sige. Sugtan ka na ako. Na ako'y ipabuhat ni mo. Sunod ako. Gabi, halos, Papa. Sugtan lagi mo tayo. Mao lagi na pa eh. Kondisyon ba? Saan na mahan eh? Oh, kira kita na kita kaya ni, din lang tamu huat ni paring mark eh. Pastilan ko tos paring mark ko. Ato tong papilig tagay ani, dadeun pag isang amahan, matay ato pinalit ani. Igo ra pud sa nato itagay. Ay so, sa iyo nakabalaka pre kay ako na itong ikasabaan. Dili na ito magtaas sa iyang amahan. Basta po iyaham ni pinalit. Da, tabang pre nga. Papasboy man to, mukusog sa to. Ipapasboy man. Ay di, naligi na. Tagay na. Imo sa... Di magka pre, di. Itagay na na sa pagkikidugaya na to. Ako? Oy mga pre! Nakalaag yung ko! Gago! Hala! Naunsa naman ka, Mark? Unsa na mo ka mark? Naunsa naman yung purma, Mark? Mura mo kagwak-wak na nabuntag ka. Isugtan lagi ko ako na isang lago. Kung pa ano? Asa may O, bago, bago. Bago. Alam ko na ba? Uta mga Mark. Matay Mark, ura na mga tanawon, oy. Ay, patakag lang ka kita. Tulo ka itlog ni mo. Ay, dapat. Alam mo kung tanaw mo na usam ka, oy. Tagay sabi. Grabe mark na sa may nakaon ni mo ngono ni ngana mo ka. Mahal lagi, pre. Pasugtan lagi ko pag pasuot ko gingan eh. Paita. Pulo sige lang eh. Tagay na ron. Sos, kinuha ko Mark. Maulawan mo puta mag-uban taaning tanawon imong kalaki, oh. Uda pa ni mark oy. Abi pa lang, kitibul-tibul ka naman eh. Gabihan naman pumuka. Ayaw mo naman tagdi mga pare, oy. Sige na lang god. Mga tao, mingaw, tagay na ba? Uhaw na kayo, kay munon ako. Gago! Lagi, pare lagi ta. Pero laina po na imong purma Mark, oy. Maulawan mo puta ana, oy. Tay mark, sa load ka tanawan bro. Hamis magkagpaa ba? So, anak pre, ay, anak pre mo talo. Mga kano mo dyan na pagkamanyak. Ay, tagay na ba kayo? Uhaw na kayo. Tay mo sa mark ah. Pero eh, ganyihan. Uhaw na kayo. Hindi ako kapaabutan eh. Saan naman mo? Sabayutan naman mo na ako. Gago! Matay pre. Ugnay mo labay ani. Maaan jud tag mamayot ani ba? Oo lagi pre. Sa ano nato? Matay pre. Ugnay mo labay ani. Mutalikod na naman ta. Sige, sige, sige. Ana na lang. Nawa ay ho. Alfonso Pamor. Ala, kinsa ka di kauban lang pitira. Mayot man na. Hala, ni namayot. Awa like pre. Saan to? Gago! Saan ni kauban ni Muter? Bayot na no. Hindi kayo takayo. Yung sa malaki. Mayot mo no. Wow, good. Akil, tagay. Namayot, namayot, namayot. Tayo lagawan nyo. Pero, uy, mangunay naman mo. Nung sa... Shot sa... Ito na lang. Uy, hindi ako. Gago! Sayang, pare lagawan mo. Tawa na mangunay naman. Hindi na lang, uy.
Yeah, what's up mga ka-Bull Studio no? May hapon di ay. Ako na si Mark Anthony Mansito, taga Bull Studio nyo na. Pasalamat iko sa mga ni-share o ning-like, especially sa mga ni-subscribe sa YouTube channel na mo no. Salamat ug salamat kayo din. Shout out iko ni among kapitan diha sa Barangay Lila from Hambawan, Vicente Taguntungan din. Juby Gas Galleros nga grabe ka supportive sa mong video no. Then pasalamat ko sa akong family din diha sa Hambawan Lila no. Then Mansueto family sa Bantayan Island. Salamat kayo sa inyong pag-follow and subscribe. Shout out po ko sa akong mga pamilya diya sa Hagna, mga Ranyeses, o mga Nalasa, o sa Hilan. Shout out mo na diya tanan, o labi na sa Paris. Diya sa Carmen, mga Dilatore, shout out nyo diya. Mga promo diya sa Marsila, mga repacker, shout out nyo tanan. O mga viewers, daghang kayong salamat sa inyong pagsuporta. O ayaw kalimutan sa pag-share o like. Daghang salamat. Shout out ko ni Kevin, Jennifer Baldon, Mara. Mayong pala sa tanan, salamat sa pag-like, share, and subscribe sa among YouTube channel. Yeah. Shout out day ko sa ang asawa nga si Irene Mureng, ang Ortiga family o Kalihat family o ang pamilya sa Kandihay, Mureng family. O shout out ko ni Jose Cajes. O shout out po ko ni Ate Sale Monteron nga nagsagawas karon. Salamat. Shout out. Shout out sa tanan. Daghang salamat sa sunod sa pag-follow sa mong YouTube channel ug sa Facebook. Akong pag-shout out sa kong pares dan sa Kasuwagan, sa Puhadas family, sa Ascaras family, ug sa Maguhit family, Maramba family. Ug sa akong kinakusgang isod sa gawas. Yeah. May nagsunod. Shout out. Dodong Puhadas, shout out sa tanan. Sa chicken sa receiving, sila Lydia, Rosmaria ug si Edith Takaldakal, si Ajia Rosales, si Alex Maribillas, si Felipe Ibanez, o sa mong kinakusgang supervisor sa receiving, Sir Manolito Añasco. Shout out. Yeah. Shout out ako sa lahat taga P-Mall Store, especially sa tanang taga Plaza Marcela, especially ni Sir Edsel among kinamayuhan o kinabuutanan nga store manager. Shout out, salamat. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.